The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Paningkamuti pagayo ang imo kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang naimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Acts 16:25. At midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Psalm 119, 105. Accept, I pray, the free will offerings of my mouth, O Lord, and teach me your judgments. Psalm 34:1. I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Psalm 63, 3-5. Because your loving kindness is better than life, my lips shall praise you. Thus I will bless you while I live. I will lift up my hands in your name. My soul shall be satisfied as with marrow and fatness, and my mouth shall praise you with joyful lips. Ephesians 4:29 and 31-32. Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Let all bitterness, wrath, anger, clamor, and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another, just as God in Christ forgave you. Before we start sa atong Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, namo naman kining atong nandan ug ato naman kining SOP nga we have to be cleansed of our sins. Pinagis paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. Acts 4:12 nagkanayon usab, there is no other Savior, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa, aron ikaw makandam, you are an unbeliever, and damay mong kaugalingon, nga ikaw may luna sa grasya, magasuod kas plano sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan among langit nun, salamat ning lain na sa mga higayon nga among kapahimuslan kining grasya nga pagtuon sa among pulong. Ubani kami karon, pinagis pagtudlo ka na mos balaang Espiritu Santo nga mola mga bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayang adlaw sa tanan nato mga suki
atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aniya pa kita nagadupot sa atong tunanan, do you want to live the Christian super grace life? O ato kining humanon nining atong session karon kay ugma doon na sa tay bag-o nga pagtulunan. Okay, padayon ta sa atong biyaan kagahapon bahin sa atong pagkakristohanon nga the most important thing in life nato ingon nga mga magtotoo mao ang pulong sa Dios. Right? Og ato magitunan ang unsa ka bililhon ka mahinungdanon sa pulong sa Dios. Ato nasayran sa atong gitunan sa miagi nga ang pulong sa Dios maoray bugtong paagi nga aron ikaw makaila ug makahigugma ni Kristo. Na nas 1 Corinto 2:16 ug Pilipos 3:10. Gawas pa niya na ang pulong sa Dios nga naa sa tuong bahin sa kasing-kasing sa magtutuo kini mo sangpot o mo resulta sa imong pagkaokupado kang Ginoong Jesucristo. Hebrehanon 12:1-3. Gawas pa ang pulong sa Dios masabtan lamang ubos kini sa prinsipyo sa gap. Grace apparatus for perception, mga galamiton nga grasya alang sa pagpanabot. Mao kanay Visayan sa gap. O kini magsangpot o pagligon sa itong pagsalig samtang niya kita si kaduhang bahin sa plano sa Dios. Job 5:24-27. 2 Corinto 5:6-8. Gawas pa niya na ang pulong sa Dios nga nasa tuong bahin sa kasing-kasing sa magtutuo mao kini ang tinubdan sa Dios nung panghunahuna. Isiya 55:7-9, 2 Corinto 10:5. Gawas pa ang pulong sa Dios mao kini ang basihan. This is the basis alang sa atong pagkahiluna ngadto sa plano sa Dios dinhi niining atong panahon. Isaias 26:3-4, Isaias 28:29, Romano 8:28. Gawas pa ang pulong sa Dios sangpot kini, mo resulta kini og maayong panghunahuna og ang atong kalig-on yan ang maong hunahuna. Na kana Santiago 1:8. Gawas pa ang pulong sa Dios. O kini ang atong basihanan. This is our basis. Alang sa unsa pag-agak sa Dios ingon man ang atong pagkahiluna diha sa grasya. Romans 12:2-3. Og kung wa kay pulong sa Dios, timan-an gyud ni nato. Kung ang usa ka magtutuo walay pulong sa Dios si Satanas, mo'y lawgaw ingnon ta, daot, okay? Magalubog sa panghunahuna o sa mga kalag sa mga magtutuo. 2 Corinto 11:3. So, mo ka na mga punto akong gidagan nimo, aging painumdum kanimo. Nga, okay, padayon ta sa itong gisgutan kagahapon. Unsa man nimo pagdiferensya sa huyos nga pulong Griego, huyos ung teknon. Ang huyos, of course, nasayo na ta, baka ng child, a child. Ang teknon, being trained, being guided as a child of God. Na nas 1 Juan 1:12. Now, timan ang pulong sa Diyos nagkanayon, as many as received Him, gave He the power
to become children of God. Mo na itiknon. Now, unsay tuyo sa atong gisgutan na nga great power experiment. Unsay tuyo? Tubag aron nga kita makagamit sa mga kasangkapan nga gigamit usab ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa unang pag-andid sa kalibutan during his first advent. Iya kining gigamit kining maong mga kasangkapan, assets, while he was on earth, which made him a winner. Mao nga si Ginoong Hesukristo maora ang atong paningingnan nga nagmanilampuson o madinaugon. Ang Galatia 3:26 nagkanayon, by faith in Christ you became children of God. Episo 1:11, Episo 1:3 nagkanayon nga ang Dios nagasangkap sa matag magtutuo ni ining maong mga panulundon. These inheritance. Ang usa ka magtutuo makadawat ni ining maong mga panulundon due to his capacity to receive. Sa diya nga iya na magkabot ang katakos, then iya na kining madawat. Roma 10:17 timani kadto. Ang imong pagtuo moabot diha kanimo pinagi sa imong pagdungog sa pulong sa Dios. Revelation 3:12 naghisgot ka na nga ikaw overcomer. Okay? You are an overcomer. 1 Corinthians 3:8 na kay gipaabot nga mga ganti nga way kinutuban without end. Kini mo ang mga ganti. So tuwa nagahuat. Ephesians 1:18, inheritance will remain on deposit. Kini mga kanang riches of the glory of his inheritance in the saints. Mo kini gisigutan diha. So na kay mga blessings, inheritance, panulundon. Ephesians 1:3 and 11. So muna, mando sa Diyos, do not store up treasures on earth, kundi store up treasures in heaven. Colossians 3:1 and 2. Kining treasures din sa original nga pulong is thesaurus. Okay? Colossians 3:1 na nagipahimutang nila sa imperative mood, a mood of command. Keep seeking the things that are above. So, ipahiluna ang imong pangunahuna diha nila. Set your mind. Nanas verse 2. So, Colossians 2:2-3 naghisgot usab kini og mystery doctrine of church age. The riches kini nga itong gipanghisgutan, mao kini ang mga tinago nga mga doktrina dinhi sa katuigan sa simbahan. Tinago. Mystery doctrines. Wani masayri o makatuni sa mga giant saints in the Old Testament. Wala. Si Abraham mismo nagaingon, I long to see the day nga makapahimos unta ako niini apan wa man sila kabot. Kita nga niya karon sa ubos sa katuigan sa simbahan, niya na ning abot kining maong mystery doctrines of the church age. Diha nimo makuha ang mga riches, bahin ining riches of the glory of his inheritance in the saints. So mao na nga pagkaanugon gyud sa mga magtutuong wa magapahimulos ni tinagong mga doktrina nga atong gipangtunan. Di man nga kini atong panahon, katuigan sa simbahan, katuigan usab kini sa naay angay-angay, pantay-pantay nga pribilehiyo ug mga kahigayunan. This is the age of equal opportunities and equal privileges.
labihan sa kadaghang mga kaayuhan nga atong mapupo makatunan gikan sa pulong sa Dios niining atong katuigan. Kini ra bang riches nga gisgutan dinhi nagkaulugan kini yung Bible doctrine nga nagaling o metabolized. Unsa may but pasabot nining will not inherit the kingdom of God. Ibaw ka kung sa ibot pasabot nini. Kini naghisgot og inheritance, the riches, the crowns. Kaya ang pulong sa Diyos nagkanayon, hold tight the riches that you already have because I am coming soon. O naigipamulong ni Ginoong Kristo. Now, sa diha nga tuwa na ka sa langit, apan napakyas ka sa pagtuman sa plano sa Diyos in your spiritual life, for your life, and you didn't utilize God's assets, ang imong panlundon only becomes a memorial in the museum of heaven. Handumanan ra. You see? Sabtag yun na. Kaya kung dili kita makatuman sa mga requirements, mga panginahanglan nga tumanon, then we have no capacity. Kining maong mga inheritance, mga kanang panulundon, mahimo na lang yun nga handumanan, memorial, dito sa Museum of Heaven. Can you afford nga kana mahimo lang memorial? Dili nimo mapahimuslan dito sa kanang dito sa langit. You see? Mo nang itambagan kita, pahimangnuan kita, gisultihan kita, gimanduan kita sa pulong sa Diyos di sa Revelation 3:11. Hold tight what you already have. Kining divine good nga imong nabuhat, mga Diyos nung mga maayong binuhatan. So, hold tight. Kupti ginag, ligon pagkupot. Anaan na diha kanimo. Lest you lose it. You see? Kaya sabi ko nimo, ang matag magtotoo na ay tumong, dunay goal. Unsa man ang goal sa matag magtotoo? To execute the protocol plan of God. Pagtuman sa protocol nga plano sa Dios o sa pag-produce o mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan. Kaya mo ka na ang God's riches that glorifies God. Riches of wisdom. Bahan di kiniskalam. Mo kani ang atong tumong ingon nga mga magtotoo. This is every believer's goal. To grow up spiritually is normality to every believer. Diba na, normal ka na. Pagtubo espirituhanon, normal. Not to grow up, spirituality is abnormality. Not to grow up, ang dili nimo pagtubo spiritually, abnormal na. So every divine good, matag maayong binuhatan nga na-produce so sa ka magtotoo na arabay equivalent reward niya na itugbang the believer's inheritance in the kingdom of God. Di man nila? So, ayaw kalimot that we are living in the church age period. Niyata sa ubos sa katuigan sa simbahan, an age of equal privileges and equal opportunities. Now, ang usa ka magtotoo nga pildiro, nangano mang napildiro maning gisgutan nato magtotoo. Why? What made him a loser? A loser believer, paminaw. Sa diha nga moadto na siya sa eternity, in the eternal state, mawagtang ang iyang mga ganti. Thus, kining mga rewards, mga ganti, only become an eternal memorial for him. Eternal, hangtod na pod.
ang iyang pagkahimong handumanan lang. You see? Romans 8:16-17, the Holy Spirit is very important sa kinabuhi so sa kamagtotoo. Otherwise, kanang maong magtotoo, dili gyud maka sinati sa gahom sa Dios. Dili. Ikaw nga magtotoo, gitawag kag teknon. Okay? You are a trained, disciplined, guided by God only if God, the Holy Spirit, works diha sa kinabuhi sa maong magtotoo. Acts 1:8, you will receive power sa diyang Espiritu Santo muanha diha kanimo. So, sinatiya ang kinabuhi labaw pa sa gnosis, beyond gnosis. Kaya nimo ang kaluwasan by faith alone in Christ alone is minimum. But beyond salvation is maximum tungod sa iyang dagko na nga mga kasangkapan, dagko na nga mga assets. John 10:28, I give them eternal life, and they shall never perish. No one can snatch them out of my hand. O kani pulong sa Dios. Kita mga magtotoo God. Kita ang mga panulundon ni Ginoong Hesukristo. We are Christ's inheritance. Apan, kita, gitawag po dog, joint heirs of Christ. Misalmot, miambit kita sa panulundon ni Ginoong Hesukristo. Now, ang tanang mga magtotoo, di man ana niya ng angay-angay, pantay-pantay nga mga pribilehiyo o pantay-pantay, angay-angay nga mga kahigayunan. Now, we are to accomplish the requirements. You see, kinahanglan atong tumanon ang mga panghinahanglan aron kita makadawat sa atong escrow blessings dinhi og didto na sa eternidad. So, di ba nga ang magtotoo can either be loser or winner. Meaning kinabuhi og sa dito sa sunod nga kinabuhi. We are either losers or winners in this life. It's a matter of choice. 1 Corinthians 3:12-13, naarabay pagtasal, panahon sa pagtasal sa atong mga binuhatan. There's going to be evaluation time for believers. Now, actually, ang Grigong pulong sa evaluation is dokimadzo. Mao gini ang original nga pulong. Dokimadzo, to evaluate. Now, tungod sa kabubuton sa magtotoo, kini siya can either be a winner or a loser. So, kung balik ko na nga, it's a matter of choice. Naragyo siyang pagpili niini. Mahimo God. Mahimo siyang pildiro, mahimo po siyang mananaog. Busa, may nungdanon pagayo sa kamagtotoo nga iyang lukpon ang iyang pangunahuna sa panghuna-huna sa Diyos. Diya sa iyang hunahuna. You see? It's important for a believer to be saturated with the Word of God in his mind. Sophia, mo kanay mo saturate mo, lukop niya sa iyang pangunahuna. So, hinumdumi. To take in the mind of Christ, 1 Corinthians 2:16. Okay, di man niya, kita rabang tanang mga magtotoo will give an account to God. I hope hinumduman na nimo. Kita manubag ngadto sa Dios. Tagsa-tagsa ka na to. Okay? By the way, yan ang panahon nga evaluation time. Himuan o pagtasal, dokimadzo ang atong mga binuhatan din sa kalibutan. Si Ginoong Hesukristo, mangutana ka na to. Did you imitate me while you were in the world? Nagmainawaton ka ba
samtang didto ka pa sa kalibutan. Nagmaawaton ka ba kanako? Mao na ipangutana ni Ginoong Jesucristo. Kaya diha sa 1 John 2:28, there's going to be a shame. There is shame sa dihang mga tubang na kita kang Ginoong Jesucristo kung kita mga pildiro. 1 John 2:24, let Him, Ginoong Jesucristo ring Him, let Him abide in you. Pinaagi sa pulong sa Diyos. Now, timan ini, do not underestimate Bible doctrine. Ayaw lag, unsa, kanang imong isalikwayo, imong dili nimo panumbalingon. You see, do not underestimate Bible doctrine. Kaya nga naman, tungod kay maura ka na bugtong pagi nga si Ginoong Jesucristo can abide in us. You see? Kung kitang mga magtotoo, mapakya sa pagtuman sa protokol nga plano sa Diyos, unsa man ta sa Diyos? Disiplinahon kita. O na kitawag divine discipline. Apan ang matag kanang magtotoo nga kaluwasan, ang matag kaluwasan every believer's salvation is always intact, even though he is a loser. Di naman gud matangtang lagi ka ng iyang kaluwasan. Once saved, always saved. So ayog tuon niya kanang nagpakalat nga, dili paigo nga imo lang tuuha sa Ginoong Jesucristo. Kinahanglan mo buhat ka pa. Mao na'y buhat sa relihiyon. The worst thing that can happen to a person is to believe in what religion teaches. Kaya makanod-nod ka na nimo sa imong kapildihan nimo. Kapakyasan o imong kanang sa may tawag niya ng failure. Well, of course, it's a failure. Mao na makanod-nod nimo sa kapildihan. Makaguba sa imong kanang kinabuhing Kristohanon. So, every believer's salvation is always intact even though he is a loser. Apan kanang iyang pagka-loser, bisan to di na muwagtang iyang kaluwasan, kanang pagka-loser, siya ray manubag. Naarabay resulta. There is a consequence sa imong pagkapildiro. Hinumdumi. Ang pagkamlabaw magagahong sa Dios ug ang unsa kanang kabubuton sa tao kini nagkadungan kini sila exist. They always coexist. Unsa ang magka-coexist? God's sovereignty and the free will of man. Kuyog na sila. Nang usa ka magtotoo nga pildiro, ang iyang mga gante, the escrow blessings in eternity, are on deposit as a memorial for lost opportunities samtang dinhi pa siya sa kalibutan. See? On deposit as a memorial. Now, ang kinabuhi gusto magtotoo in time and in eternity is mao ni ang katumanan sa plano sa Dios. In time and in eternity, no more execution dito sa eternidad. Wala na. God wants believers to be winners. Dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. And in phase 3, of course, buot ang Dios nga inigadto na to dito mga winners. Gihapon kita, magadawat kita sa atong mga panulundon. Philippians 3:18-19, Paul said, believers who are enemies of the cross, ang ilang modus operandi was out of line. Out of line. Huwag yun matunong sa plano sa Diyos. So kung natong hiugmaon kining kalibutan na, mahimo ra bagitang mga kaaway sa Diyos. Diba nila? If we love this world,
we become enemies of God. Kaya ang Diyos is hostile to man tungod sa pagkadautan sa tao. Ug ang tao is hostile to God tungod usab sa kadautan sa tao. Therefore, ang problema dili sa tao, dili sa Diyos kundi sa tao. The problem is in man, not in God. Akong baliko na kay basig nawa kas passing. Ang Diyos unsa nakigubat o kontra niya ang tao tungod sa pagkadautan sa tao. Apan ang tao pod supak pod sa Dios tungod kay ang tao dautan. Mao lang ang suliran dili sa Dios kundi ang tao may dautan samtang gina. 1 Corinthians 3:10, believers will build a foundation. Ang kanang pulong sa Diyos ni Ginoong Jesucristo. Now, because of our failure to execute our spiritual life, kung mapakyas magaling kita, we lose our eternal inheritance, but our eternal salvation remains intact. So, ako na po nagibalik, aron din na ginakalimtan nimo. Now, Philippians 1:20 says, I will not be put to shame in anything, but in all boldness. Si Ginoong Jesucristo at this point in time, eternal state, tuwa na siya. Mauna ang maghuhukom. He is the judge. Ug busa, kita gimanduan to take advantage of God's divine assets. Samtang niya pagitan nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2. Akong balikon, akong subliyon, nga ang kaluwasan hangtod na kana. Sa dayo na kana. Forever. Kung mahinungdan nga ang prinsipyo magbarog gayon sa ligon. Once saved, always saved. Naranimog mo dawat ka ba niya ng maong dogmatic nga prinsipyo, kundili naranimo. In other words, a matter of choice. So, tingnan divine discipline is imposed to a believer in two ways. Ang una, law of volitional responsibility. Ikadwa, a believer's decision whether he wants to be a loser or winner believer. Now, ang magtotoo, tuod, niya ipahimang no, pagklaruhon nato ni. A believer cannot judge another believer who is experiencing suffering. Ayaw. Di yun, mayo. Ug supak ka na sa kabuhuton sa Diyos. Ayaw paghukom sa ubang magtotoo nga nagasinati o pagantos. Ayaw. Sagdi na siya. Kaya ang Diyos ra ang nasayon whether he is suffering for blessing or he is suffering for divine discipline. Sabot. Ang Diyos ra ang nasayon. So, apan, hinumdumi katong rebound. Ayaw yung kalimot. Hindi rebound. Because a believer who resides in the Sidis, cosmic universe, wala kini siya espirituanong assets to use. Wala. It is only inside sa operation of divine dynasphere gang usa ka magtutuo makapahimulos ni ining spiritual assets and be able to move forward sa ang espirituhanong kinabuhi. Now, tuod, wala ba'y partiality with God in punishment? Wala. Colossians 3:25 na kanayon, for he who does wrong can be repaid for what he has done, and there is no partiality. 1 Corinthians 10:13, no testing will be given which is beyond one's capability, but God has a way of escape. Nagipagi ang Diyos. Now, any suffering in this world cannot be compared to what believers will experience in heaven
where there is absolutely no more suffering. Wala na. Wala na yung mga pag-antos dito sa langit. Whatever the testing is, kung sang mga pagsuway nga imong giatubang, usa ka hamto nga magtotoo, hanoy, sayon ra niyang atubangon kining mga testing. Tungod kay, anaman niya ang tanan nga mga kasangkapan sa Dios gihatag diha kaniya aron siya makasibog ngadto sa makaabante sa iyang espirituhanong kinabuhi. Mao na nga katong tiknon nga pulong nagpasabot kay nag-inagak nga mga anak nga mga tinunan. So don't forget sa prinsipyo sa plano sa Dios. Numdong ka? Unsa man? A right thing done in the wrong way is wrong. A wrong thing done in the right way is wrong. A wrong thing done in the wrong way, still wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mo kan ni description o principle sa plano sa Dios. Sa diha nga naay pag-antos nga moabot sa atong kinabuhi. Let us not focus our mind to this suffering. Ayaw. Dili yun na nga imong unaw-naon. Tutukan ka ng pag-antos. Focus your mind to what message does God have to you. Pinagis paghatag, hindi mo niya ng maong pag-antos. So, ayaw kanang dagan nga dugo sa katao for advice, no. Pull the Bible doctrine. That's already in your cardia. Kanang hulbuta dayon ang pulong sa Dios nga naa na diha sa imong kardia o gamita ka na. Mao na. Kay kung maghisgot kani ka mga pagtambag o counseling, dili ni legitimate. You see, it's not legitimate for a doctrinal believer. Unsa may legitimate? Pulong sa Dios nga naa na diha sa tuong bahin sa imong kalag. It is Bible doctrine. That's in your right lobe. Mabitong Philippians 3:14 na kanayon, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Verse 15, unsa? Therefore, let us, as many as are mature, have the mind. And if in anything you think otherwise, God will reveal even this to you. Now, ang usa ka magtotoo nga may sakit sa Espiritu Santo. Unsa ka ning pagsakit? Sa diha nga naglunang sa kasalanan ng usa ka magtotoo siya sa CD, iyang gisakit ang Espiritu Santo sa pagbuhat niya. He has to take and learn the punishment aron siya maka-move on, maka-move forward sa iyang espirituhanong kinabuhi. Kaya di man ta makatubo. We will never be able to grow up kung we cannot take God's punishment. Ang Diyos nun nga pagpanton, bahin kini sa kinabuhis magtotoo. Ayaw ginagsay pa. The only purpose of divine discipline is to turn us around. Makaamgo unta kita gikan sa atong pagbuhat ng mga personal ng mga sala. So, kung nanay mga pag-antos nga moabot niya sa mong kinabuhi, pahimusle ka ng mga pag-antos. Enjoy your suffering. Tungod kay dito sa langit, wala na'y pag-antos. Sabot? Enjoy your suffering now. Because in heaven there is no more suffering. Revelation 21:4. Unsa? God will wipe away all their tears from their eyes. There will be no more crying, no more tears, no more suffering, no more pain, no more death, because the old things are passed away. Pangutana. Unsa may tuyo og
kanang bakuna. Labi na karong panahon na nining pandemya. Kagumdan man yung bakuna. What is the purpose of vaccination or vaccine? To prevent from illness. Basta? Maunay the only purpose. You see, this is true in our spiritual life. God gives us preventive suffering. Aron kita dili magasinati sa tinuod na gyud nga pagantos. Kitang tanan must go through some kind of suffering aron kita maka-move on sa atong espirituhanong kinabuhi. Inumdumi. Ang bisag unsang may tabo sa atong kinabuhi na arabagyo'y tuyo. Gusto? So, nagapasidaan ang Diyos kanatong mga magtutuo pinaagi sa tulo ka levels of divine discipline. Warning discipline, intensive discipline, o maximum discipline. Punitive suffering also affects the future restraint of the believer being punished. That is to prevent the believer to make the same error nga maong pagpakasala. Now, like parental training, it trains the believer to follow rules to the letter. Busa, gamita ang 1 Juan 1:9 and keep moving. Padayon sa imong pag-abanti. Pagsimog ganito sa unahan, dili kay mo atras ka ayaw. Remember, bisag unsa itong buhaton sa kinabuhi, ana agyoy gitawag sa English a corresponding consequence. Correct? Yung dinhi kita mahuman, dining atong pagtuon, dining maong labhas kanindot, kulbahinam kining maong topic nga maong unsa. Do you want to live the Christian super grace life? Sa diha nga kita magmalampuson ug magmadinaugon sa atong espirituhanong kinabuhi. Gumikan sa atong pagsunod, pagkapositibo, sa pagkamasinuron, masinugtanon, o masunurin, mo ba na? Nga magasunod kita sa mando, kabubuton, pahimangno, pasidaan, tuyo, plano sa Dios. Then, kita makakabot niya ng atong tumong, which is spiritual maturity, o kita makahimaya na sa Dios, o gana na kita'y katakos sa pagkinabuhi. Pagkanindot, kung ato na kanang makabot, gana na kita'y capacity for life, na natay katakos pagkinabuhi, maruhay ba, o kanang lisod bang matang sa kinabuhi, kaya na to, kaya nga naman, natay maggamit, natay mahulbot gikan sa right lobe of the mentality of our soul, ingon nga mga anak sa Dios. O kita naay bintaha kung kita mga magtutuo nga nagapadayon sa pagsibog ganito sa unahan, ingon nga mga anak sa Dios. Kay kanang pagsunod niini, mao kana ang atong pagpaubos ngadto sa otoridad sa Dios. Ug siya nagapasalig sa dihang mopasalig ang Dios, kanang maong pasalig garantisado, dili gid siya mapakyas. He keeps His word, and that is the God that we serve. Mao nga ikaw nga magtutuo karon, gihagit ka sa pagpadayon gayud sa pagsibog ngadto sa unahan, ayaw gatras, wa nay lingi ay, ayaw na, wa nay kanang atrasay. Ikinahanglan ng atong to move on in our spiritual life until we reach our goal. Nga kita, inigkabot na nato niya na, inigadto na to si Trinidad, atong madungog ang accolade sa Dios sa pagingog. Good, welcome, good and faithful servant. Mao kana nga ato kining gitutukan nga
we should live in the light of eternity. Magampo ta. Alang kanimo higala nga nagpaminaw ni atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ako kang pangutan o pipila ka mga pangutana. Kung naghaling mamatay ka karon, naibaw ka ba higala, mahilangit ka, o may impyerno ka, hangtod sa kangturan. Nawang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan. So nangutana ko ni mo higala, ning maong pangutana tungod kay mo kining labing menungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka, luwas ka ba? Are you saved? Now, dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, ha? Kung dili, luwas ka ba? Di po question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahoron, dalaygong kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Kaya ang Biblia nagsulti sa ingon ni kinahanglang maluwas kita. Higala, paminaw maayo. Aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang moangkon ka nga ikaw usa ka makasasala. That you are a sinner. Kaya matod pagod sa Roma 3:10 nga 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wag yo'y tao nga matarong. Why nakasabot o nangita sa Dios? Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Why bisan usang nagbuhat humayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Now, higala. Ang imong mga sala mo hinungdan nga nakabsan ka si himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iyaha sa Dios aron ka mahilangit. Na ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugman nimo o gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay didto sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo kay gayunan nga ikaw mahilangit. Ang pangipakita sa Dios kanato ang gidakon siya pagigugma kanato kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Roma 5:8 kana. No, sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo ay may bayad sa silot sa atong mga sala. Kolosas 1:14 na kanayon, nga mo ay naglukat kanato o nagpasaylo sa atong mga sala. Now, understand this, my friend, nga wala kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayong tabang aron ka may langit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa krus. So, apa siyang mamatayon sa iyang gisulti. Tapos na. Kana matun pas Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan didto sa langit. Mao na iyang kabubuton. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala. Kung muluwas si Jesus kanimo, kana dayo na. It's forever. Wala si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lubnganan. Ug karon buhi siya. Ug tuwa siya sa langit, nagpangaliya siya alang niya itong nagatuo kaniya. Now, matod pa si Bruhanon 7:25, ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios pinagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Now, dawata si Jesucristo pinagi sa imong pagtuo. Kay si Jesus namatay ra ba aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan niadtong kinsa nga motuo kaniya. Hinoon
samas bisag unsang gasa, kanang gasahawa gibili hangtod nga imo kanang dawaton, gusto? Ang Juan 1:12 nagkanayon apan kadtong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia ra ba nagsulti nga ikaw maluwas pinagis pagtuo. Ug wa na bisag unsa pang ikadugang nimo niana, wala na. Kaya dihang Episo 2:8-9 kay pinagis pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili gini inyong buhat, kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo nini. Sanglit di man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Sabta higala. Nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mawang bugtong paagis kalwasan ug wala na hilain. Nakadungog ka? Sabta ka na higala. Duhara imong kapilian ra ba? Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas? O ikaw maluwas? Or, musalikway ka ba kaniya nga manluluwas? O ikaw mahinukman? Pili. Apan sabta ang gisultis pulong sa Dios dias Juan 3:18. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinomdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa katataw katinaw sa imong mga pulong. Salamat sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Dili kami takos panikaw nagmatinumanon gayud sa imong mga saan. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.